Asan ta kung isuon may madto be tagom. Atuon ako to sa cottage bro. Nara dito sa cottage ba natugyo to bata to. O tanawa na lagi dire lagi. Uy, tol. Tol. Nagtugtog ram ka draw ko kayo manilig sa una ba? Mababag og tagom tol. Ug natong nag-overnight gabi ikaw na bahala ato. Ako na bahala to tol pero ali na kas tagom. Oh, magdali ra ko. Pero panilig na dira. Sige tol. Ako na bahala dire tol pero pasiha ko niya. Uy, kini grupo mo ra ka bats man ako sa elementaryo. Maligo na sila dito sa beach. At tuon ako ni be. Ay taysa. Dila mo silig pangka ko diri sa bantir ako. Bilin sa ako ni be. Uy mga classmate, musta naman mo? Dugay-dugay na jud tawa nagkita ninyo ba? Murag gwapo nang tingali mong trabaho ron. Uy, Franz, kamo na di ay. Gusto naman ka? Okay ra, maayo di mong lawas. Uy, Mit, alagi ka dere. Uy, alam Mit, dere na ka nagtrabaho. Ay kini ang kuno lang nako nakuha ning beats. Ay Mit, dili sa pinambuga kaning inyong giliguan mo gud kini akuha ning beats. Hala, nasinsa na magkagmayo, Cool Franz, na naman kay sariling beach. Galayan sa Ginoo, naabot na ako ni kaysa ako ang pagpaningkamot. Asa ato pa unsa ni trabaho ninyo ron? Cool Franz, pagdala na ako Cool Franz. Ah, grabe, uyawa na magnaabot sa inyong mga kinabuhi ron. Cool Franz, ikaw mo tanas ko ah. Siga man ang mata unsa din nahuman mo dai? Ako kahuman. Pero professional ya, pero mo na mo professional driver. Bakit dai nationwide? Ah, usa ka driver na karon dong. Grabe bugoy magkakasauna na driver ka. Bugoy ko sa una, pero ang tao na ikabaguhan. Sa wala ka mangutan na Cool Franz, isa ko ka supervisor sa Warma. Yahaya naman yung trabaho eh. Di mo taga ng panahon no? Uy, ako sa school friend, nagkadul ako dahil ko sa Samal sa Holy Cross Babak. Kamu tanan, kinakalaag mo dito sa akong beach, nakabats mo sa elementary. Kaning cottage na ko, sa sanood lang, 3-5 ni siya. Pero i-free rin ako ninyo tanan eh. Ay, isa. Ibalik man si Utol. Balik ako diri ha. Asa nang bata ato? Uy, Tol, ibalik lagi ka, di ba? Ba't magkakagtagong? Ibalik ko, na-cancel akong meeting kayo. Dahil kay panahon. Tol, ako istorya sa mga ba? Yung lagat ng kabat sa elementary, Tol. Sila man ito nag-overnight gabi, Tol. Wata kabalo. Nga karoon, basta may nakanindot, ana. Dili, Tol, ba? Kay ipriya na akong cottage boy nga. Tagsarap na sila nagalaag diri niya. Kabats po nato. Kayo ni mo no, nagbutbuot juga no? Ah, grabe po ka, Tol. Tagsar, ginagalaag ng mga kabats nato. Kuripot po kay ka no? Oh, sige. Imo na makang naingnan. Pakita ko dito, Tol, kay para maganahan po sila ba? Kabats na ba nato na? Oh, sige. Kaya na-cancel man akong meeting. Magpakita ko to kadali. Uy, naabot si Franklin no? Uy, mga classmate, mayo kinakalaag mo diri. Unsa niyo kinahanglan diri? Inalang ko. Franklin, tuyo nga, pabili ng Red Horse. Ay, kalas ikaw, nasubukan, pinong ko diri. Ah, okay ra, panagsarap itaw ni. Ramit. Thank you. Kung napa mo'y kinahanglan, inalang yung Cool Franz. Ayun, itong tawaga, kaya ako na kitong tabang. Free midrianing cottage. Ay, kalas ikaw, katol, nagkaasit yung kagikot ang iyaning beat.